Genesis. Ang pulong Genesis nagkahulugan og sinugdanan. Ang basahon nakisgot mahitungod sa pagbuhat sa langit ug sa yuta, sa sinugdanan sa tao, sa sinugdanan sa sala ug sa pag-antos dinhi sa kalibutan. Ang sigilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan. Ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangit-ngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya ningon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga inyong nakita ug gilain niya kini gikan sa kangit-ngit. Inganlan niya adlaw ang kahayag ug ang kangit-ngit inganlan niya gabi. Ilabay ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya mingon ang Dios, itunghang sa kawanang nga magbahid sa katubigan ug mahimo. Pinaagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Inganlan niya langit ang wanang. Ilabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Umingon ang Diyos, matingob sa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mudungha ang yutang nga. Nahimo kini, ginganlan sa Diyos ug yuta, ang malaw ang tubig nga nalain ginganlan niyang dagat. Nakita sa Diyos na maayo ang iyang inuman. Kunya mingon siya, muturok sa yuta ang naglain-laing mga tanong, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mangunga kung nahimo kini. Busa nagturok sa yuta ang pinangmatang sa tanong. Nakita sa Diyos na maayo iyang gibuhat. Naglabay na usab ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikatulong adlaw. Kunya mingon na usab ang Diyos, utungha ang mga hiwa biya sa langit nga magbulag sa adlaw gikan sa gabi ug magpaila sa pagsunod sa mga adlaw ug sa mga tubig ug sa mahinungdanong mga panahon. Mula na kini sila sa kalangitan ang paghatag ug bahayag sa kalibutan. Nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag nga adlaw nga mao maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabi. Gibuhat sa niya ang mga bituon. Kahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabi ug maglain sa kahayag gikan sa tawo. Nakita sa Dios na maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang kaupat nga adlaw. Mingon usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa karinlain nga buhing mananapon ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan. Ug nahimo kini. Usa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios na maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalangin na sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingon, sana'y kamo ug lupa ninyo ang kadagatan ngadto sa mga langgam ingon siya. Sana'y kamo milabay ang kagabihon ug miabot ang kabuntagon kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, tungha sa kalibutan ang naglain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios na maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya mingon na usab ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae, sama sa iyang dagway. Kung ipanalanginan sila sa Dios nga nangingon, panganak kamugdakan ug lupa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug lumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya mingon ang Dios, ihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanong nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong tanong. Ihatag usab tanang ihalas nga mananap sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon ug mahimo kini. Nakita sa Dios na maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kayo siya. Nilabay na usab ang kagbion ug miabot ang kabutagon.
ug kadto mao ang ikaw nung nga adlaw.